Sirach 47. Human ni Samuel, miabot si Nathan nga maoy usa ka propeta sa panahon ni David. Sama nga ang piniling tambok nga bahin sa halad sa panagiusa gilain alang sa Ginoo. Si David gipili usab gikan sa mga Israelita. Nakigdula siya sa mga leon o sa mga oso, sa mga kini, mga nati nga karnero o gagmay mga kanding. Sa bata pa siya, nakapatay siya og usa ka higante aron pagluwas sa iyang katawhan gikan sa kaulawan. Nagbutang siya bato diha sa iyang saplong o gitumong niya kang Gulayat o gitapos niya ang pagpanghambog niini. Nagampo siya sa Ginoo ang labing halangdon o gihatagan siya kusog aron makapatay niadtong bantugan nga sundalo aron ang mga nasod magbaton og pagtahod alang sa gahom sa iyang katawhan. Ang katawhan nagpasidungog kaniya tungod sa pagpatay niya sa linibo o sa gipurong-purungan na siya nga hari. Gidayeg siya nila tungod kay pinili man siya sa Ginoo. Gipuo niya ang tanan niyang mga kaaway o gilaglag niya sa dayon ang mga Filistihanon aron dili na gayud sila mahimo nga usa ka hulga. Sa tanang mga butang nga gihimo ni David, nagpasalamat siya og nagdayeg sa balaan nga Ginoo ang labing halangdon. Gihigugma niya ang iyang magbuhat ug nag-awit siya mga pagdayeg ngadto kaniya sa tibok niyang kasing-kasing. Nagbutang siya mga mag-aawit diha sa altar aron maghatag og matahom nga huni. Gihikay niya ang mga panahon sa kasaulugan sa tibuok tuig o naghimo niini nga mga dagkong higayon. Ang templo milanog sa mga pagdaig alang sa Ginoo sa tibok adlaw. Ang Ginoo mipasaylo sa sala ni David ug naghatag kaniya og gahom nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Naghimo siyag usa ka kasabutan uban kaniya nga siya ug ang iyang mga kaliwat maghari nga mahimayaon sa tibuok nga Israel. Si David nag-andam pag-ayo alang sa iyang anak nga usa ka maalamon nga tawo aron maoy maghari sunod kaniya. Walay gigubat samtang si Solomon pa ang hari kay ang Dios naghatag kaniya sa kalinaw diha sa tanan niyang mga utlanan aron makahimo siya pagtukod og usa ka templo nga mobarog hangtod sa kahangturan alang sa Ginoo. Pagka maalamon nimo Solomon, sa batan-on ka pa ang imong kahibalo, nahisama sa suba nga nag-awas, ang imong gahom milukop sa tibuok kalibutan, ang imong mga sanglitanan ug mga tigmo nahibaluan sa tanang dapit. Nabantog ikaw sa bisan diing dapit ug ang mga tawo nahigugma kanimo tungod kay nagdala ka man sa kalinaw. Ang mga nasod sa tibuok kalibutan nagdayeg kanimo tungod sa imong mga awit, mga sanglitanan, mga pasumbingay ug mga maundanong panultihon. Nagtigom ikaw plata ug bulawan sama sa pagtigom og tingga ang tanan diha sa ngalan sa Ginoong Dios sa Israel. Apan ang imong kaulag sa mga babaye maoy nakapukan kanimo. Gibulingan mo ang imong kabantog o ang imong mga kaliwat. Nagantos sila sa silot tungod sa imong kabuang nga maoy hinungdan sa hilabihang nilang kasakit. Nakabahin kini sa nasod ug ang usa ka kaatbang
nga gingharian natuko didto sa amihanan sa Israel. Apan ang Ginoo nagmaluluy-on sa kanunay ug nagtuman sa tanan niyang mga saad. Dili gayud niya laglagon ang mga kaliwat ni David nga iyang gipili ug naghigugma kaniya. Busa tungod sa Israel, iyang gitugutan nga magpadayon ang banay ni David. Si Solomon misunod sa iyang mga katigulangan sa pagkamatay ug nagbilin siya og usa sa iyang mga anak aron mo'y maghari sunod kaniya. Kini mao si Rehoboam, usa ka tawo nga diyutay kahibalo ug daghag kabuang. Ang iyang mga pagbuot mao hinungdan sa usa ka rebolusyon. Diha usab ang dili angay hisgutan nga si Jeroboam nga mao'y nakaingon sa pagpakasala sa amihanang Israel. Ang iyang katawhan nahimong hilabihan ka makasasala nga gihinginlan sila gikan sa ilang yuta. Gisulayan nila ang tanang matang sa kadautan hangtod ang Ginoo nanimalus kanila.